There is a meaningful quote that says, "Grace is when you get the good things you don't deserve. Mercy is when you are spared from the bad things you do deserve. God is generous with both." Mga igsoon, karong adlawa ang mga pagbasa nagpahinumdum kanato unsa kamaluluyon ug kamanggihatagon ang Dios. Ug kita gihagit nga mahisama sa Dios diha sa atong pagkinabuhi uban sa mga tao ning kalibutan. Be merciful just as your Father is merciful. Sa wala pa kami ordinahi sa pagapari, gipahimo kami og 30-day retreat subay sa spiritual exercises ni San Ignacio de Loyola. Ang unang semana ining usa ka bulan nga paghilom o pag-ampo, igahin alang sa pagpamalandong sa upat ka mga butang: sala, sin, paghukom, judgment, kamatayon, death, ug impierno, hell. What a way of entering a retreat. Dili man inspiring ng mga butanga, oy, maka-depress man na. Pero abi ninyo mga igsuon, duna baya kini lawom nga katuyuan. Buot ni San Ignacio nga sa unang semana pa lang sa retiro, ang mga retreatants makaamgo sa ilang dako kaayo nga panginahanglan ug kaluoy sa Dios. Ang tanang tao nakasala ug nanginahanglan sa kaluoy sa Dios aron dili maimpierno. Buot ni San Ignacio nga makaamgo kita sa aton dakong panginahanglan ug kaluoy aron kita mahimo usab nga maluluyon. Abi ninyo ang rason ngano nga ang tao dali nga maghukom ug mukondina og laing tao mao ang kakulang sa iyahang pagkakita sa iyang kaugalingong mga sala. The failure to recognize their own sin and their need for forgiveness. Sakto si San Ignacio mga igsuon, hangtod nga kita dili makakita sa atong pagkamasalaypon ug hangtod nga kita dili makasabot sa atong dakong panginahanglan ug kaluoy sa Dios, dili kita makapugong sa paghukom ug laing mga tao. Mao nga ning Kwaresma, gidasi kita sa simbahan sa pagsusi ug maayo sa atong konsensya ug sa pagsabot sa kangilad sa mga sala nga atong nahimo batok sa Dios ug sa atong isigkatao. Sama kang propeta Daniel, diya sa unang pagbasa muingon kita, nakasala kami kanimo Ginoo sa among pagbuhat ug daotan ug sa among pagsupil kanimo ug sa among pagsupak sa imong makakasuguan. Unya mga igsuon, human makaamgo sa atong mga kasaypanan, pangayoon nato sa Dios ang iyang amahanong pasaylo. Gamito nato ang mga pulong sa Salmo karong adlawa. Muingon kita, tabangi kami o Dios, luwasa ug pasayloa kami sa among kasalanan. Ato usab nga iampo mga igsuon nga hatagan kita sa Dios ug kasing-kasing nga sama sa iyaha kanang kamaumaluoy ug mupasaylo sa uban. Mercy works both ways. Jesus would like us to understand that mercy can only be received if it is also given. This is part of the very nature of mercy. Dili kita makadawat og kaluoy kung kita dili muhatag og kaluoy. Kini ang gipasabot ni Jesus sa iyang pag-ingon, kung kamo dili makapasaylo sa inyong isig katao, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan dito sa langit. And so we remember this always: grace is when you get the good things you don't deserve. Mercy is when you are spared from the bad things you do deserve. God is generous with both, and today, He invites us all to be like Him.